Iwali kay niingon si Kristo, panlakaw mo, iwali ang maayong balita. Wala siya maingon, panlakaw mo, iwali ang inyong relihiyon. Ngayon siya, iwali ang maayong balita. Mao nang tanang tao na niya ni karon o sa may imong relihiyon, gusto nato di paibalo nimo, nagihigugma ka sa Diyos, diatiman ka sa Diyos, namatay siya para kanimo, abre imong kasing-kasing, pasunla sa Jesus karon, o bagayong pasaylo sa imong mga sala, o dawaton ta diha sa presensya sa Ginoo. Butuo lamang ta kaniya, dawaton na to siya, dili sayangan na to ning mga kaigayunan, nga aton nadunggan ang mayong balita, kay dili tanang panahon makabungugta, basig mo yung kag-ugma, na kumaminaw, o niya wala na ta nakaamot, ugma. Dali ra kaayo iwali or isulti ang mga pulong nga atong dawaton si Kristo, atong personal nga manluluwas, mamati ta sa iyang mga pulong, mudawat ta sa iyang mga pulong, pero dali ra gyud na. O si bisan kinsa or bisan kinsa nga mga pastoy nga mohimo ni anang maong pamulong, pwede na lang mahimo. And at the same time, nahulog nga ilahang ginapadayag nga ang kaluwasan hasta yung sayo na. Dawatan na mo si Kristo yung personal nga manluluwas, luwas ka na. Nya pagkaman mo tuo lang ka, luwas ka na. Pero ang question, mao ba ka nakanay gisulti sa balaang kasulatan ang pamaagi sa pagdawat sa ato ang Ginoong Kristo? Mga higalag may gisuon, pataling hugin ninyo kining gamay nga presentation or video na sa ato ang program, kaya para at least na makabalo ta sa ginagmay nato nga mga puntos sa atong pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. So una, sumala pa sa atong higala, ang nagsugod daw atong Ginoong Kristo nga iwali ang maayong balita, dili daw iwali ang tawag ining relihiyon. Pero ang pangutana, sa dihang si Kristo nagsugo sa iyang mga apostol nga iwali ang maayong balita, kinsa man ang iyang gisugo? Nya katong iyang gisugo, wala ba to yung mga relihiyon? 1 Timothy chapter 3 verse 16, ingon pa ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Sumuti pasagot, katong gisugo ni Kristo, St. Matthew chapter 28 verse 19 to 20, na ato relihiyon. Nga naman kay ang maayong balita o ang relihiyon, dili gyud nimo na pwedeng ibuwag. Kaya ang relihiyon, mo man na siyang reservoir, mo man na siya ang muhimo sa aksyon sa sugo ni Ginoong Jesucristo. And that religion, kung imong ipadayon na toy, kanang St. Matthew chapter 28 verse 20, kung imong ipadayon, ingon pa niya, I will be with you always till the end of time. So, buti pasabot, kanang relihiyon, o pundok, nga nag-implementar sa sistema sa pagsimba nga ang Kristo mo ay nagtudlo. Mauna siya ang nagbitbit o gisugo nga magwali sa maayong balita. Kay dili tanang tao iyang gisugo. Dili tanang tao iyang gisugo. Naa siya responsableng gisugo og ang pinakuna mga apostol nagsugo pod og mga sumusunod kay para iwali. And that disciples from the 1st century AD until now wala na mawa. Nga naman kay ang katuyuan ni Ginoong Jesucristo, 1 Timothy chapter 2 verse 4, kay buot niya nga ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. Man di mo pwede ibuwag ang maayong balita ug ang gitawag og relihiyon. Di mo na pwedeng ibuwag. So kung magwali kag maayong balita na kay relihiyon ug kana nga relihiyon, mauna ang tawag ining mag-implement sa iyahang gitawag og gisugo. Nga di ginakamo, nga naman, sulpot lang man mo. Sulpot lang man ang pundok ninyo. Number 2, dawaton si Kristo, isip personal itong manluluwas, yes, dawaton si Kristo, pero usang man ang personal nga manluluwas, mura magka ng, imuhang gipose si Kristo individually, no. Dawaton si Kristo, isip ato ang manluluwas og ang iyang iglesia. Nga naman kay again, dili magbulag si Kristo og ang iyang iglesia. In what way nga to dawaton? Ang Biblia na gisulti. Sa unsang pamaagihan man ato dawaton by way of the sacraments. Unsa man lang mga sakramento, kanang bautismo nga gitukod ni Kristo, kanang konfirmasyon nga gitukod ni Kristo, kanang Santa Eucharistia, kanang ingon ni Kristo nga do this in remembrance of me. And pagkahuman kining extreme unction kanang Saint James chapter 5 verse 16, pagkahuman kining kumpisal St. John chapter 20 verse 21 to 23, pagkahuman ordin sa pagkapari Revelation chapter 1 verse 6, pagkahuman kining kasal St. Matthew chapter
19 verse 5 to 6. So kana nga mga punto diha nato madawat ang Ginoo nga Kristo. Dili kay nang mulingkod lang ka, pitok-pitok lang yung mata niya, gidawat na ko si Kristo kung pasang nga manluwas. Dili ka na ang pagdawat. Mo man nasing unang-unang mulingkod kan dawaton nimo. Dawat na Kristo yung pasang nga manluwas-luwas na kagiluasan lang mo. And lastly, anayon lang nga maminaw ta sa pulos Ginoo. Tama pud na. Wala mi supak ana pero ang question asa man ta maminaw. Romans chapter 10 verse 14 to 15 ingon pang San Pablo unsa mo tong pagdawat sa pagtuo kung walay magwali ug unsa man pagwali kung walay pinadala. Ang question ana to gipadala ba ka mo? Wala question kung gipadala ba mo. Ani imposible nga kamo gipadala pod ganon man kay boto lang man mo after 16th century. Musugot mo sa dili mo nang gisulti sa kasaysayan. Nga kanang inyong pundok walay kalabutan ni Ginoo nga Kristo. Kung wala mo'y kalabutan ni Ginoo nga Kristo, wa may katungod nga magwali. Kung may kalabutan nga naman kay ang iyong gisugo karon man panlakaw mo. Panlakaw ka mo sa tanang katawas tibok kalibutan kanang word nga kamo na agipuntingan nga mga responsabling mga tao nga maoy musulti magwali mahitungod sa iyang pulong. Dili tanan iyang gisugo. Wala nga, magbantay-bantay ta, kini mga sulpot ng mga amigo, kung pistoryaw niya, mura pwede sila makorek. Magbantay ta. Di ba? Muna magbantay ta. Kung di ta magbantay, kining mo mga tawa na sumala pa ni San Pedro, sa 2 Peter chapter 3, verse 15 to 16, kining mo mga tawa na mo, magbit-bit ka na to, ngadto sa kalaglagan. Muna magbantay ta, maglikay po tanin ni mga tawhana o nya wa tay laing paminawon. Malaki chapter 2 verse 7 ingon pa ni propeta Malakias dito ta mamati sa mga pari kay kining mao mga pari sila man mao ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.